Saman. Saman, ha? Dayo ka diri no. Naka sa mong lugar. Boss, wag mo labot boss ha. Paana ka. Ay, pagkaana boss. Ano man dai? What the heck? Tiguang bay. Nay, may buntag nay. Maayong buntag. Asa man ka gikanay? Kinsam na si nanay bay. Gikan pa ko sa layo nga lugar. Asa di kanay? Pacific Ocean. Ayuan ni nay no. Unsay matabang na mo nay? Giuhaw ko. Waig tubig si nanay pre. Kanang mineral lang ha. Pagkaon di ay nay. Basin gigutom na kanay ba? Tubig ra ako ah. Salamat sa inyo ha. Salamat. Mineral water ni balon. Pasensya kayo nay, nga nagyo ang tubig sa bukid. What the heck? Di pa gid bugnaw. Nay, maora jud na among matabang. Salamat, salamat. Mga maayo kayo mong tao. Maayo jud minay. Mantas na ibatasan. Tungod sa kamaayo sa inyong gipakita, matag isa sa inyo ha tagaan akong isa ka wish. Kana! Kutsit, pre! Tiwata siguro ni nanay. Unsa pa? Ikaw, unsa imong wish? Ako ang wish nay kay Sulte. kutsi nay. Your wish is my command. Wow! Ah, yahaya oy. Salamat kayo nay. Sana all. Ikaw, unsa imong wish? Nay! Fortuner! Your wish is my command. Salamat kayo, Nay! Ikaw, unsa imong wish? Nay. Chika. Fuckboy oh. Your wish is my command. Ikaw, unsa imong wish? Nay. Huwag mong subukan. Chika. Your wish is my command. Dugaya oy. Sana all. Salamat nay. Salamat, Nay! Salamat nay. Diwata guro si nanay ba? Surtiya sa mga buang oy. Aray! Kira ka nay, nay sindok nay. Sindok nay. Salamat dong, hanap-hanap naman gud akong mata. Nay, pag-amping ang sunod nay. Tiguan na biya ka nay. Mao gani no. Nay, basin gusto ka mukaon. Buutan kaayo ka, nakita na ko ang karimplo sa imong kasing-kasing. Buta man jud ko nay. Tungod kay buutan ka, dagaan ti kag isa ka wish. Akong wish nay kay Your wish is my command. Asang kailan? Asang kutsi. Asang babae. asang babae. Salamat sa wish nay.